Gikis naman ni nakong tarong, te. Mobalik ko ha. Kiss-kiss nagtarong kayo tuon na ba na nako? Tarong ha kiss-kiss. Anday. Anaon ba kiskis ana ba? Ana ana naon nimo ba? Kana mo ni kiskis kana. Aw, Na. naon dai, te. Kuha na. Ang signal niya, kuan siya. Bluetooth. Kay trabaho atong talong kaw kay. Narbo ka bisita ron maabot nya ako tungutong kay. Nako ipakaon ba. Talong? Pag gato. Trabaho ato ka. Kag ana pa bisita nimo, eh, kalas bugas. Ikaw ko na human nimo diha. Trabaho. Sa wifi, diyan kayo. Signal diyan siya. Yun sa na nimong talong. Te, panit te, nagpanit ko te, ingon lang ka te. Ingon ko, kiss kiss eh, dili panitan ang talong. Oh, pagkaalua jud intaw nimong bayhana ka eh. Ang pa man tawon ka maputan. Sa buha gyud. Simple instruction, do not follow. Sus. Kiskisan na yung dati. Kiss kiss nagtarong diha. Kiskis ang tarong. Oh, tarong. Ah. Saan naman ni siya? Te, tanawa na ko dire, te. Na, gitarong sila kiskis. Manak. No, tanawa. Sa kalaki ala niya. Uy. Yun sa na nimo. Ingon man ka te tarongon. Ingon ko, kiss kiss eh. Kiskisan gani. Yun sa na nimo. Kiskisan. Kisan. Ingon man ka te. Ano ni maliwas ang bayhana o puti man pagkaaluag utan. Mana te, duwa na lang. Gikis naman ni nakong tarong te. Mobalik ko ha, kiss kiss nagtarong kayo tuon na ba na nako? Tarong ha kiss kiss. Anday. Anaon ba kiskis ana ba? Ana ana naon nimo ba? Kana mo ni kiskis kana. Aw, Na. naon dai, te. Kuha na. Oh, naon. Titigil mo gamay be. Kiskisan tarong. Kiskis tarong. Kiskisan mo kunog tarong. Isa ka kuya kung bisita nila. Uy, kapoy, kiskis to, mga gilugil niya ako. Kiskis. Makamindot siguro ng kiskis ha. Na mana? Mana te, lasa na te. Ay, ginoo ko, kapuya ko nagbalik-balik. Pagkalabara dito nimo sugod, ikaw nag-alo ng imong tubig, imong dugan tindak mo. Maayong aga! This is our shoutout for today. Daghan kayong salamat sa akong solid supporters labi na diri sa Lumboy, Abukayan. Daghan kayong salamat. Dili na ta mo matagsa-tagsa no kay daghan kaayo apan daghan kaayong salamat from the bottom of my heart. Of course, dili na ako makalimtan ako ang solid supporters din ha. Daghan kaayong salamat. Ako di ay si Dambings ang babaeng kiat pero dili igan.